16 anyos nga dalagita patay human malatayan og pick-up sa Cagayan de Oro City. Samtang sa Malabalay City, Bukidnon, patay sabang usa ka motorista human misugat sa katrak. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Human ang duha ka adlaw nga pagka-hospital. Wala na gayud nakaya sa lawas sa 16 anyos nga si Fiona May Bernales ug namatay kini. Si Fiona naligsan sa usa ka pick-up truck samtang naglakaw kauban ang classmate niini sa Zone 2 Barangay Kugman, Cagayan de Oro City. And then ang ato ang suspect no, gikan ni siya sa trabaho and then base sa atong investigator nga medyo nakatulog daw kuno siya. So mo na no na banggaan niya ang mao nga minor niya gani nalatayan tingay sa iyang sa ligid. It is because na wala may ingon na lain pang mga bunog no or mga kuan. Gidakop gilayon sa kapulisan ang driver sa pick-up nga si Jedediah Solana ug nakadetain karon sa Kugman Police Station. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang kaso sa driver kinsa midumili na sa paghatag og pahayag. Samtang sa Malaybalay City, Bukidnon, patay sab ang motorcycle rider nga si Monico Sistoso Jr. nga taga Valencia City ug backride niini nga si Marjan Quinyo. Human nga misugat sila sa usa ka van truck sa Sayri Highway, Purok 6, Barangay Lagitas, Malaybalay City. Padulong Cagayan de Oro City ang truck ug gasubay sa inner lane diyang kalit misugat ang motor hinungdan sa aksidente. Anana karon sa kustodiya sa kapulisan ang driver kinsa mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.